Ikan ya boy. Ha? Atara, kaklan ista. Ay, naku. Hiyaklan ay ayaw kit pagdubli kay kuan, marupok ang ano, ito. Marupok ang kahoy. Iba talaga pag proud ras noon, bisan kuan. Latayin na latay. Maupay. Yuga. Maupay. Mangistorbo kami. Maupay. Oh, taray ka na magkaawod. Kadigan. Opay. Kadigan. Nini imon balay. Hindi masawa. Hay na ni masawa. Atay raya. Oh, tulog. Pero nanti mana? Usa. Sala, pero nanti edad. 19. At may tayo gawas. At tuwing tatay, hala babae, ika na la. Inga, adi ng pahalipay nga hatag haimo. Ano, hayo pamilya. Dadadun inini mo di dahajim, alas 7 aga. Ha? Tapos ayawawag ah. Mawag nga ni ini, wara ni pahalipay. Asya lintam kikilawan, babasihan, ha? Hala, tagi kami anim ngaran ini. Kanim tatay nila, bisan kanim tatay. Kay bisan ikaw kumuha. Kay ikaw Pwede na rin kumuha, ikaw, pwede yung tatay. Diri, ikaw 19 ka na, madaka ka na, pwede ka na kumadto. Oras ano? Ano Rosemary ano? Pahanilya. Hala, ngadi kami. Sorry kay